Pre! La, pre! La, unsa man ni, pre? Unsa man ni akong motor, pre? Mura magibunal-bunalan, pre. Hala, oy. Kaning motor mi nakaingon nga nung ani ni akong naong yusan, be. Tubangan ko, be. Kaning usa, bunal-bunalan ti ka, be. Ah! Ah! Pre! Eh, Grabe tama-tama gitu atong shopping gahapon ba? Kinsa may di mataman ng kulapo man atong gibirahan? Grabe lain ang tama sa kulapo, bay. Basta kay barag-barag lagi. Basta kay kamang ko gahapon ba? Lah, grabe wa di kakalimot, pre. Pre, basta ako ang mahubog. Dili jud ko mamemorilos. Unlike sa ubang tao ba nga mahubog, nga makalimutan nila lang ginabuhat sa time nga hubog pa sila. Bidaw biyaw, wa ba kakalimot? Pre, what you gonna do? Oops! Wiggle, wiggle! Pre, kumusta na itong motor gibilin nito gahapon, no? Wa na laing answer. As usual, gwapo sinaw og mamoy siya pong kahit ang mga motor dito. Wa ka to binuangi dito, pre. Kinsa may mamino ang dira, kita man pinagagahe dira. Sa bagay. Pero pre, asa gali to imong moto as habal-habal driver, pre? Akong moto lang tawa akong moto rider. Tama tagiya di ba murag si sir. Pero once kani may gugma, minuto-minuto segundo segundo taga oras ni mo dirder. Imo pre, unsa ka to imong moto, pre? Akong moto, pre. Akong motor Yamaha. Tanawa ang tag-iya. Pirting gwapuha. Pero once kani may gugma og dalaga, mutila ni gikan sa ulo-ulo dughan og bugan, Lahos, lapa-lapa. Kumbaga, sweet lover ba? Driver sweet lover. Uy, tara to motor, pre, oh. Oy, tara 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 tara. Tara to motor, pre. La, pre. La, pinunsa man ni pre. Unsa man ni akong motor, pre? Mura magibunal-bunalan, pre. Hala, oy. Grabe ang kurana naabuta diri. Hala, aga kong ligid, pre, gibuslutan, pre. Ah, may bawa na kasi nagbinuang ani. Ilang paso na ako aning grasada, bunal-bunal na ako aning grasada ba? Pre, relax lang, pre. Unsa kay toy gingon sa taas, pre? Kung labay yung kagbato balosan ra pre. Apa diha pan ka diha, mura po kag di demonyong buanga ka. Yung sao man nato ni pre. Ah, tanawa ni ko mga kabiro na unsa na ni. No choice kini adto kitag shop ani, pre. Ta pre, no choice po ka ni pre, magtulak ko ani pre. Magpa-repair kita ani. Di na, pre. Ah! Woo! Wala pa si Boss Antone. Asa man katong to? Napalitan ba kag kabir yung motor gahapon ba? Pre! Oy, pre. Yawas. Ipalitan yung kabir gahapon, pre. Ako nang gipalitan, pre. Siyempre, balik ta sa pagpamasahero ani. Nya, dili gyapon tag pasakay lalaki, pre. Magpasakay na ko og lalaki, pre, kay gusto ko makabawi sa akong gastos pagpalit og kabir ani. Pero dili gyapon mo ang atong priority nga magpasakay og mga sexy lady. Aw, ikaw. Basta pre, pag naaga ni Roy isa ka pasahero, pre, ako'y unag trip ana, pre. Di na mahimo, pre, nagsabot na biya ta nga let the passenger choose. Ano tayo, pre? Pabigyan ra ko, pre. God kay ganahan ko makabawi sa akong gasto ani, pre. Ah, sige, sige. Basta sa sunod, ako ana, pre ha. Oh. Imo na sa sunod, pre. Sige, sige, sige. Pre. Pre. Ay pasahero, pre, oh. Ag imo man nasuki, pre. La, aga to man ang akong gipiki disgrasya, pre. Mao gali. Kwarta. Call, sakay ka, call. Hello, pre, suki man ako na. Call, sakay ka, call. Basta may alak, may balak, eh. May alak, may balak. Pre. Puang ay hubog man sa parno mga agi, pre. Hubog yun, hubog yun. Hubog, klaro kayo. Dato tag igo ane. Call, masakay ka, call. Masakay gina, pre, masakay gina, pre. Masakay ko pero dili na ko nimo kay para atong una imo ra kong gidisgrasya. Ari lang duwe kung usa okay. Murag mainis mo dala. Yatod, pre, yatod, pre. Ah, koy hubog ra ba ka, call? Unsa hubog ba kailam nako? Wala. Kamo may hubog ako. Ako kailam ko niyo mga habal-habal driver man mo. Pag iya ko asa makapahatod, call. Dito ra sa crossing. Crossing? Crossing. Pila mo po ihatag nimo dito? Siya, kamo pila inyong ganahan. 200 lang guro, call. Pre, 200 na, pre, okay na, pre. Apa, sila pre, 200, pre. Sige, 200. 200 lang, call. Uy, problema. Sige na, call, ari lang, call. Sakay dire, call. Ah. Gunit diyag taman ko laki, hubog ra ba ka, call? Di lagi ko hubog lagi. Pre. Mo trip sa ko, pre, ha. Sige, pre, sige, pre. Gurit, Kol! Kay basig mahulog ka, hubog ra ba ka? Ay, lihok dira, Kol, kay madisgrasya ta, Kol. Ah, paita ni magdala tag hubog, oy! Ya, Kol ha, Kol. Kol? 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 Patay! Nahulog! Patay, nahulog yun! Hulog ang buong! Awa paliki ko ba? Ah! Wih! Bulusan ni mga pasahero, taghubog, uy! Ay, Kol! Ay, Kol! Yeah! Sakay ta, diawas man ka, uy! Ah, ya, tarong drive, sakay ah! Sakay, sakay, sakay! Sakay! Yatis man. Tarong, tarong! Ay, Woo! Bulusan ni mga pasahero, taghubog, uy! Wasi na magkalumoy! Ah, tama. Isulod kag sa akong buanga ka. Sige, buanga ka. Isulod kag sa ako. Isulod kag tinuod buanga ka. Ah. Huh. Murag baboy, oy. Ah. Huh. Ah. Huh, atas buang. Ih. Karon ka. Relax ra, Kol ha. Relax ra, Kol. Ah. Diyan na kita ta sa crossing, Kol. Naog na, Kol, naog na, Kol. Yati gigi sa mga Dili, Kol. Bakara na ti ka, Kol. Kaya imong plate. Kol? Plate, Kol. Labot ta, Kol. Kol. Plate ba? Tay. Wala man nagiginawa ni tawana. Ang pulso bi. Patay na rin may pulso pero wala man nagiginawa. Patay ah, bahala ka diha, uy. Sibat ko, uy. Kanugaya po ni sibat ni tawana. Kagpuyan akong, Diyos, grabe na kagkutasan akong ginawa. Sige lang, ikasip ka sa plate.